mga batol, karong gabi na! Pinasastig ko ng barra! Yan lang ang sa namay! Big shoutout sa pinasastig ko ng barra. Dahil salamat sa pagkulabo sa Apollo. Siyempre ito venue, Apollo Sports Bar. Big shoutout sa DJ ECQ sa tanan natin. Siyempre ito mga MCs nga lagyo ko gikan na sila kuan outside Cebu para lang yung sampa diri. So big shoutout sa inyo. Masalams. Parehaning padung nga battle karon. Sa akong wala, gikan maasin Southern Leyte. Palalas para nil silence. Diri mo ang pahipig, dili mi magpadili hang tunin lakwan maghiwi. Ingani rang paminaw samtang kami nagunit kay walay usong gipit sa utok masih big pop chance wala pa sleeping kick ko kasuwa yati ke kay patel tanan mga tagalite natin GG. Shout out sa itong mga tropa diya sa Masin Bay, sa mga tropa diya sa Leyte. Shout out sa tanan, kita nila buhon. Sound to O! Gikan Cagayan ni Oro! Maglalas para ni XCN! Padayon nagta, makisag malamat, eksen na akong domain. Grabe ka bitter, fuck mga haters, di mo welcome sa parade. Low-key lahat. XCN, I6, Oro sa Oro, Maki Beach, Digars, Badugo, Laliga, Pakin, Alistair James, Warren Magallanes, o sa mga sponsor sa Spain, si Miss DDC na Hans Nanol sa New Zealand, RK Tato, Sip Joe, naman Miray sa Taytay, David sa Badsas. Shoutout sa Rono sa Oro, shoutout sa mga tropa nila, mga taga-Cagayan. Shoutout sa Flight Town, silang Kuan Digars, Gibid, silang Badugo, so mga uban pa na ito tropa nila. Big shoutout sa kita na niyo po. Silang Kuan, silang Michael. Managkointos, dawag si XCN, pili niya una si Lil Silence. Yo, judges, pinata niyo tanan. Pinasastig ko ng barra, first round, Lil Silence. Ha! Rapolo gang! Yay! What's up, XCN? Atay tawhanap pagisa ko bi. Si ADI si XCN, ang taong taas o panglantaw. Sa ilang lugar, daghan ang imsing gipangdaro. Gipang tagpas na nga upaw. O dito na ako naibawaan nga nung nahimo ni nga mamaw. Bantog ran dagang gipangdaro. Kay mo itsura mo raw kabaw. Makinatawa na yun lang daw may sa bater. Uy, nag-joke ka? Pero sige paboran ang istoryang sugnod. Total ganahan mga matripan unta dili karon mang luod. Ako kang paboran, pero kula taon sa kasugod. Di man nung taangay sakyan ni kabaw kay hinay og dagan, pero at least makasugakod. Nagdako daw ni Sansay, mausulti niyang umerta. Usa ka kablit daw itubag sa tanang musuway og saka. Pero bakak na di ay tanan. Ako na nang nabasa. Kay pag-abre pa lang sa inya, kay baon ako imong buto ni namugana. Karon pakitaan ti kag buto, kini way sagol taghap. Sa kakusog makaubo, kining hitman inyo nga palpak. Kahimtang delikado kung ang hansay ang dapat, ako ang hansay na sintado, di na kinahanglang rak-rak. Pero kay ba kung di ka malutlan, kaya ang bala na mismo ang muangal. Kaysa kabaga sa imong panit o tatuan walay sa gabal. O kung mga tol kinimuang, mas stress iyahang kubal, kaya ang ikaw at ani kakbras, mura dawag na grinder o bakal. Kay baga, kay ka panit bay. So man, daan na napagpalit. Piling sikat sa ilang lugar, maoy nakapait. Taas kayo gradar maong nada sa papilit kay di ka mailhan diri par kung waka ni Digas ni Diket. Mupanslay na sa ditabang mo tanan ron. Wa pa ba ka na naugtas? Nabunog na ng panslay na sa sigigamit nga way puas. Ako dili ko nga na. Di ko muna og simong antas. Dili ko hilig manghagad pero ang muabot mo di malas. So tapay ka ni puro rabaso. Ug madugay mo ugat. Ug dili baso ara sa gunbars. Kuwang padudsunat, gustong maila pa og maayo. Sige kitaon na sa spot karong nituyok na ang baso, ikaw dupoy makatila og chat. Kay gama na planado. Daghan pa ko og bala. Mapuno karon sa insulto. Wa ko'y plano nga mo kalma. Hutdon ka na segundo. Ihurot ni tanang bara. Makita ang kalahian sa kargado ug sa kargado ra sa istorya. Basta ni Sien. Yawa ka! Nakuratan lang og kalit. Kay amigo ang katabo sa tungod. Busa pa sa ilua lang kunik.
Kay wa na kos imong likod. Kinitanan kay mo connect. Pero di na imong bukog. Ako'y magbuot asang sakit. Bahalag sakit kinis buot. Rapulog yan! Lil silence, brada! Sa totoong buhay, Nico ipis making. Inanak ka alisto, bisag minus kayo punchline sa TRB, finalist na dito. Pero karon ka mabuking, nganong diri kagi maniho, muto oramig kusog ka king, kung McQueen ng apelyedo, pero speaking of McQueen, di ba anak ka kangase? Ikaw rin kahibaw sa imong dagan. Ayaw mita mo nga. Napaka-speed o distance nga nahibawan. Ni imong dagan 20 ra. Halaka. Karon nga akong pangutana. Kung sila nakaibaw siyang padagan, anong kahibaw po ka nga 20 ra? Is something sa inyong Gidis ni mo yung padagan? Gidis ni mo yung padagan? Huy, mindset ba? Di ka angay masuko kung Francit ka. Di ba? Logic ba? Pasabot anak na kiangkas siya. Ba, yung tiridagan, natural! Makafocus mo sa drive kung ginulo ka! Mao day LL silence. Aba boy! Change topic na ba, Noy? Di. Kung saan na to move on, anang 20 kung yung pangkambyo imong idoy. Bars? Bars? Abi na mo, competition na sa inyong karira. Hangtod kinsay ma-behind. Excited na kay Miss Drag Race. Bayawa, drag queen man di ay! Dahil nasumpay siyang linya after sa speed distance of 20. Ana siya nga. Diri ka ni hapit. Diri rapod ka masamo. Uhaw kas kadaugan. Maong imna sa nido. Imnunon nga maurang lasa. Pero lahik nga igo. Pasukaon sa tanang baho ang mo gawas dugo. Fuck! Pasukaon sa tanang baho ang mo gawas dugo. Hoy! Baklang to! O dito na ako nabuo. Kung ilang battle na may personal nga kasuko. Kay giribat da yun si Asiog. Tilai akong lubot. Di ba? Di ba? Isa pa na kaanggilnik. Pero nang lisngaw na imong baho. Kay dili ra yung di-reveal ang kayong magpagawa sa imong color. Di bale, pagpaliban na lang natin na walang nangyari. Busa respeto. Bisa ganahan ka og laki. Wala na i-jokes mga pare. So congrats LGBT, nara si Nico Miking, inyong bag-o nga hari. Kay ikaw dapat ang Rainbow King, maong gitawag nagbahaghari. Ops! Sa letra nga T. Time. Yo, round 2 game. Ay, sabi, ribats ako. Ribats sa ko. Isa. Ako kuno'y bayot. Kulira. Gibali, pag uspraning. Sige, kagapos na ho. Tangina mo, bading. Ikaw yun. Ina mo. Yo, ikaw bayot. Sige, bayot ang istoryahan. Sige. Hala. So, kadahimo ni nga line up. Sige ninig notes og Dirty Money Maker. Halata man nga arakang ka-dirty. Duwa nilang umirta, ni gawas imong pagka-Barbie. Ana siyang umirta. Kay. Gusto ka mo bakat? Ha? Kanlami mag-battle rap, kay tanan pwede buhaton. Biras buhok, sako tutok, di ko gusto gilom. Si umirta iya pang dakpon. Di panslinean pa sa buang og saktong na kay Om sa pangalan kay angay ra na nga tonlon. Dali. Paminaw. Ug ako pa imong gisultian na to, lisod nagmahinayak. Kay di ra piston ring akong ipuno, kundi tibok tamutso ihapak. Unsa naman ni oy? Nagkaanam ka way buot. Nahilayo na kus panon sila dito nagaguot. Si Umirta og sin skill, ni fighter na og samot kailangan kontra nagkakusog, ako ang kontra nagkabayot. Ate,
Unsam di rap battle sa inyo eh. Makita mang pagkaugok. Siguro yung round 2 dito, binirahay og buhok. Mong magduduha taog dayo, labi na di tama orient. Rap battle lang sabot, pero ini kabot di ay pageant. Pero karon ka James na ning animal para mas mulaki ni tan-aon. First time watog James pero sa covered court na mahinoon. Mao day pamilyar kay naa kas kanta ni Mista. Title kayo noon na ikaw tong gipahawa kay nag-itsa-itsa. Ano na? Katagiyahang naong halatang hadlukan og kabo. Dako nga sabaan na alaan pa og amo. Uwaw-uwaw ra sa lugar diri nagbinayot na alaan pagdaan literal nga daan og nawong. Yun na. Saman, katawan ay daghan pa kong insulto. Sakit hunahunaon nga tripan kasi si kadayo. Hasler kong tinunto. Isuod na sa sentido. Ug unta di ka magmahay sa duwa nga imong gusto. Kay parehong kita gaagtansa. Pero ako'y magpasalamat sa gayon. Kinaapil pa ako sa turna. Murag nitugma sa panahon. O kung dili paraho, sa sunod na pudpuhon. Kay ba kung mataga ko dire. Pero dili pa sa karon. Kanto ICM. Sukay bay. Yawa. Di ako lang ba yawa. Unang tunog na ko sa Rapolo. Mauto. Nahog lang kang umirta. Pero boss, salamat sa pa-tryout. Ito nag-abre sa mong gana. Dayon ikaw? Di ba gidaog magang asi? Wani mo nakita tong diferensya? Na kailangan pa di ka mo daog, dayon ako mohog para malibi lang si Mua? Kini ha, kuhaan na to base. Kung maayo gid kay ka, kanong giatbang makas na pilde. Or, kung banga gid kay ko, anong ako gipaatbangs na nga pilde. Ibay mo ni mong gusto, magseryoso, sige bay. Parihang ni battle sa July. Ako sa pizza 20, siya sa pizza 5. Pasabot ana mas taas kang pahuway. Mas preparado kami amigo. Pero diri makita kinsay batak. Maong gisesyon ta ni Leo kay pariyatang adik sa battle rap pero dili rap imuhang bisyo. Mami Jupita sa battle rap? Mami Jupita sa battle rap? Murag shared post ni Boss Leo. Yung diri ka mag-cravings ug tsupa. Kaya mga judges, ipanghatag daw og boto. Kaya mga judges, kapanghatag daw og boto. Yung diri ka cravings ug tsupa. Kaya mga judges, kapanghatag daw og boto. Annoying na ba akong gama? Ha? Annoying na ba akong gama? Idi-approve nga di kabayot. Kung tinuod yun nga straight ka, palihog pati straight diri sa kumo. Ikaw ang pinakahinay sa mga kusog. Ako tong nangusog para sa mga hinay. Kahibaw mo ako'y pati sa dungog. Kung ang makadungog kay mga hinay, pili sa hinay ba o kusog? Kay kung sa kusog di ka kamalay, kay mas bation gini mo ang sakit. Kung pagduot na ko kay hinay, pero di bay. Di ko muundang hangtod di pa ka mangluspad. Abriyan pirtahan sa imong dughan. Ayuhon na kog lungkab. Gawas sulod. Inanag yun lugar mo dunggab. Duot tuyok. Murag sayop nga yabi lang sa doorknob. Ikaw na'y bahala si mong padulngan. Subay sa dalan nga naandan. Dagan pabala nga pangdugang. Para sa mga dughan nga masayang. Kahibaw mi kaya ni mo matumban. Ang Saturna ni mo nga hagdan. Pero nasubraan lang yun kahabog ang pinakauna ni mo nga ang-ang. Busa Nico, ipis ni King. Sayop nga pageant ni mo nga sudlan. Sayop nga pageant ni mo nga sudlan. Nico, ipis ni King. Sayop nga pageant imong nasudlan. Pero wa pa namo na nalinta ng ipangbuhat nimo sa round 1. Human sa Nico og Miking, imong middle name dapat mapuslan. Kay bisag bayot pa nga ipis parehas food trip na sa Thailand. National silence. Sakto doon yung gisuwa to. Sakto yan. Sakto na po na mo.
Sakto akong isuwat. Kaya mo ingon aning pataka. Wala ito, sakto. Yo. Naniduwa sa ilang lugar. O kinibukang arang kuyawa. Iyang linya, puro gulat niya. Ang crowd, arang mingawa. Alangan, malagig dili. Kinsa may magulat, aning ngaw nga. O kung ingani, raday ang magulat. Ayaw na lang kong pakit. Sample, katong linya niya nga. Mubo daw siya pasensya. Kaya naa siya'y pusil. Oh, really? Mauna to yung pangbangi. Ipaagi ra sa gulat para sa duwa makabali. Kung karong ako imong naatbang, mahunong na imong tabi. Kaya kung magulat imong taga dito, ang ako diri-dili. Imagine na rin ang pagkagangster kung musuwat na pas minulde. Wa pa kay napamatud-an. Sa suwat na kanay agi. O kung gangster ang isdutan, sa kung naatbang di kakalupig. Kaya sa tanang gangster nga kung naatbang, si G. Crown ang pinakangilingig. Pero pa internet gigikanan na liga. Kaya ang ilahang battle, udtong tutok. Saba kayong mga labay na pa'y manok na sigig taog. Ang binyo na sa karinderya, madungog ang taktak sa sandok. Hasta ang reklamos customer, kailangang hotdog padung nabantok. Pero padadyon ra gyapon, gibaliwala rang kauwaw. Di pag-abot sa ilang round 2 na inisinggit og sabaw. Pero na. Seryoso. Dakong kalampusan na natoy nga makasod diri sa Rapulo. Ang problema lang ni mo ron kay pildihonon ka og utro. Kalahian atong duha. Ako eksperyensyado, ikaw ahatrang ni Are nya gitabakan ra diretso. Kay gunad sa akong pagdayo, kadung na hindi pa kumpiyansa. Sakto ko sa proseso ni tabok nga dala ra pakisama. Gunod sa BSK, tagakay og Rapulo, gihinay na nahugsaka. Og timan-ing hawa ko ni lakton, mao nang way laktod nga pagastorya. Kay di na ka maayo sa imong sakit. Iya na naka-lifetime. Anton babunog na imong baba sa sigig buwa-buwa bisag sa online. Congrats sa konsolasyon. Pero sa ka-high five, og tong kay nakulata ka sa usungog, ipahilot na imong 1.5. Saan, Sien? Yawa ka. Selection is mga bagong alayon. Alam nating bawal dito mahihina. Selection is mga bagong alayon. Alam nating bawal dito mahihina. Pero barog nimo pang iro. Dayon imong asta pang hayina. Si Kubo og si Kupa. Nag-atbang ang anak ni Scar og ni Simba. Pero wa man tay royal blood mo nang ikaw na lang si Timon, ako si Pumba. Gang! Timon! Pakisa sa ko, be. Pakisa sa ko. Kay basin paguman sa battle, imo na kong kalimtan. Dili? Ha? Kay basin paguman sa battle, imo na kong kalimtan. Kahibaw ba kang kadasuwat na ko sa lines gahuot ako ang dughan? Pero wa na ko'y mahimo. Kay dapat sakit imong madunggan. Kay kahibaw kung di na punta mag-amigo kung lami imo ang sudan. Sudan, ha? Kusog kay mo kaon. Pero niwang gyapon, hay nako. Kinsa may manambok anang kinaon nimo half rice na yun imong sudan isabo. Kung ang sudan makapre, sure pre makalibang. Pag mukaon sir, you sir ang magniwang. Kung makatato lang akong vice, dayon nipis kay kag unod. Igna kog baka ko na nagtato apil bokog, sige. Tato na po ng concept para pod nga similar. Parehasad sa comics nga gikan sa ink ang atong art. Kung ako puro patches, sa kumigo puno ang shoulder parts. Dayon giakbang ka sa X-Men hurot sa laser imong arms. Pati kayo. Comics, ink, X-Men, patches, laser, tato, ink, patches, shoulder hurot sa laser, di ka pun pwede. Yatay lang. Captain America na lang ang reference. Kung tinuod mo nga fans, putol ang full sleeve sa kong best friend ba nga murag si Bucky Barnes, inana, kailangan pa spoon feed para rikta ginang bagsak.
O rinayon lang pag-throw beach para lang ka maka-catch up. Kaya kung kagrupo lang takanik, prangkahan takas imong need pa i-apply pero ni short kas elements. Dahil pero ni short kas elements o ilan nang ma-justify. Tuy kusog yun ka legit o di na ko pwede ma-deny pero matansa imong kusog maong wako nilikay. Puro yawit ang nisingaw. Ako'y naluoy ni mo taon isdang oro in the house kung wapa ka paminaw. Rapolo na nigaw. Na ay gasolo diring hawd. Mga gatapok sa mabaw. Mga buli nga pulinaw. Makapaong kalimutaw. Kontrolado na kong plangka. Ako'y nagdadilig sugaw. Gapang hatag hugman sa lugar pangan kinilutaw mo ng pwede mo tsampa. Di matambayan ang kalawang pumubukag ang angkla. Yung silence for this year, mga kalikoy! Rapolo, Dakbayan 6, Pinasastig, Unang Barra, Katulungan Battle, Karigabiyunda, Lil Silence versus XCN, yo, pagpaka ito malikoy! Okay. Solid na battle, pareha na sila, mga gikan maglagyo, no? Shoutouts na duha. Judges decision, 2-1! Para ni Lil Silence! Shoutouts XCN! Yo, shoutout XCN ba yun? Parang XCN daw. Ito, hubog. Masakay kayo, hubog man. Judges! Yo, PJ, Fighter 2, buka no, Lil Silence. So, round 1, gihatag ng XCN. Kusog kayahan niya, medyo kanang wala pa kayo ni Gana ang banat Lil Silence. Tapos pag round 2, nakuha to niya kay na-predict niya ang kanang mga banat ni kanang ni XCN. Tapos after ato, feel na ako, may nana siya starter, dapat ka nang medyo ni ubos ang performance niya gamay laban sa round 3. Marami pa init pa siya. So umoto ka ng Lil Silence. Tay papa. Yung ang muna pa hero. Round 1 yata na ko tabla, round 2 tabla. Round 3 deciding factor, feel na ko mas natabunan ni XCN ang hounds ni Lil Silence. Props, congrats ni Lil Silence, props ni XCN by Cherry. So, round 1 ako sa bali mo na siya starting sa baba. Mas dagan punches to break, may siya sa starter. Limpyo ang performance sa round 2 ko sa tao. So, kitabla na ako ng duwan. Around 2 is magatubag man ang round 1 ko. Deciding factor na tigatan na Lil Silence ang round 3. Full Lil Silence punch na ito. Kalipay sa performance Lil Silence.